Anan nanang, nakaluto akaw. Adyagay, day talinutom amasida, anday. Karni manok nang tiliwak iti manok tayaw. Anya tiniliw mo ngay. Kat pasig nga ukop dagiti nabati ang manok tayaw. Pinartem tay mangukop? Kwa. Bagay! Umayak man! Anda kayo! Madani ang kay. Madamdamay tayo ang mga anong nanang. Kalubak pa lang dagito'y taraon. Ay, dumanon ka, kabagays! Mapukpukaw tayo kawitan na manukmay. Awanlat na idaw-dawas dito'y balayo kabagas. Ay, naijak ang mukha, Awan mo tinimay, kabagays. dito ya sa bali, manok ang kay. Napanan na katamanay. Agpukaw mo tandag iti manukmay. Maikatlon na dyan na pukaw. Anya? Hamang anong nagtalaw mo tinang kay. Ag-self-supporting. Kung saan na mga min na mapakpakan na naimbag. Agtalaw da talagang. Pakpakan mat idaan na imbag. Nabuslon nga raw ti ipakpakan kaw. Iso ang naglulukmag da. Uy nga raw. Naglulukmag da kiti manuyo ang kay. Sige tinakman sa pulay. Barang adala ang dito ikigay. Anday, ibagam man tagpaiso kanyak. Binilang ko dagiti manok tayo kat kumpleto. Awan naksay. Nagalaam iti pinartim a manok. Ginatang ko Jagpaiso, anday. Gagpaiso, ginatang ko kini kumpare. Ay, agar-aramid ka, anday. Amo konti style mo. Tinakaw mo manan anya. Di kayo mamagsaw iti kastan awan ibidin sayaw. Anak dak, magatapan dak, iti sana na saya Lukas, talagang adumot itarakan mo ang manok Hay! Adarog na pukpukaw. Inulit ko binilang dagiti manok ko Ang talaga ako lang kimaysa. Sapay di kadakkilan pa'y matakawitan ti awan. Apay ngay, napnapanan na ngay ngatan. Anya? Iti kasta kinado ti manok mau? Madlaw mo pa'y lang at kurang na. Ay kat siyempre, amok ti bilang dagito yung manok ko anya. 44 amin adadakkel. Ken 35 apiyak. Ken 87 dagiti agit itlog. Apay nagpiksa memorya mo, Lucas? Ay, katsiyempre, Anya? Ang mga nun na pa nakikaroba. Saan nga ugali dagito yung manok ko ti makikaroba? Iso ang masiguradong at tinakaw dadagi jay. Payamaw, tatumulong nga agsapol iti mapukpukaw ang manok. Mau, Lucas. Ang mga nun dala dita karoba. Kung nagtumot ngamin nga ipupukyo, dagita manok mo, Lucas. Di mo mo't ngamin kaya. Masyanak mat nga rod kadakwada. Imbilang ko nakasla kapamilyak dagiti manok ko. Iso adyak kayat ama ipupok da. Kasi da. May mayad no nakabulos da. Tapno makapanda iti kayat da apa-apadan. Unangam, napukawan ka niti manok. Amangan no nayaw awanag. Sige man ta inak sa bulan ti manok ko. Manok ko, where are you? Manok! Angkay primaw! Angkay! Apay Ada nakita ka banyas iti asidag ti balayaw. Ha? Banyas? Weng! Isulaki di dagi jay tinangalay ti mapukpuka mamano. Iyaw! Anya? Nagdakkel ti tiyan na. Butyaw. Nabsog laki di iti manawk. Anya? No kasta, saan a tao tinangtakaw iti manok ko? Saan angkay? Ay, kurang man ang dagiti manok ko. Abay ngay, agsasarunumot ng ti mapukpukaw ang manok ko. Ay na. Lucas, apay kas laburido ka nga, pakpakan ka na kita manok mo? Ay na, kurang man ang titarakin ko ang manok. Ay, Anya? Allah, apay nga. Agsasarunumot ng ti panlakapukaw ti manok mo, Lucas. wan nga rod. Ay, awanan. May ninot na maibos ti manok ka.
Ipupok mo nga minan. Tadamot pupukan dagiti manok mo dita. Tapno saan ka nga problema? Nangalaam manon iti insangpet mo ang manok iti rabi Anday. Napidok ko, Anya, adayamat mapidot ang manok. Kawan mo na lang. Am-amukan Anday. Tinakaw mo dagijay ang manok kanya. Saan? Napidot ko kung lang arudin. Sige tarong wala. Inak ila ko dagiti manok napidok ka. Isublem dagiti manok. Saan mo ako ka dagijay? Pangisublang ay kadya maamamot aking kuka. Napidok ko kung lang arudin. Nagtalakay man. May ranranod kay lang arudin iti mapaglalakwak. Agreklamo kay pailagmay. No kaya mo Lucas? Tangdanan na ka mang gwardya ka dagiti manok mau. Ha? Bantaya? Tapno sanda matakaw? Ay, manungay di tangdan mo, Andy. Kaya ba sila nga? Umdasan day tamay sa manok iti may sarabay. Sagay sa iti rinabii? Kiwang! Manumay la tamay sa amakisay nga iti may saldaw. Ay na, huwag na. Di parehas matlaeng, kasla mataktakawan ak matlang iti inaldaw no kasta. May sa iti makabulan mabalbalin pa'y. Ay, sana, nagrigat ka gwardya, Lucas. Agpuyat kang agbantay. Saanin, ipupukulatan dagiti manok ko. Anday, saan anasaya ti kastangar aramidam? Apay di ka makonsensya? Haw? Pinapanaw ko na ti konsensya. Kontrabida la dahi tayo ti biyag ka. Anday pangaasim. Sardagam ti kastangar aramidam. Kasanon numatiliwan da kang agtaktakaw. Di pagsardingan ko na lang arudahin. Bay-bay anda la ka day. Masadota ko nagtrabaho. May maya magayam nga dahi ti kastay. Nanam ay pagkwartaan. Pagbiitan pa'y. Rabi manay. Gundaway ko maninday ti ngagta ko iti manaw. Takawag pa yan. Ultimo dagiti itlog da. Tapno at dami ilakaw. Ay, idabag pa iti silaw ka. Oray ta, mo matiturturo nga. Kan may sa silagmay. May maya no awan silaw. Tapno mas sigurado nga awan makakita kaniyak. Nay, anya day tag-igpila man day. Manok samay. Ay saan? Kawitan day tao isa na manok. Nagluko ka. Kat manok mo na ti kawitan Nangalam di tangay. Ay kaginatan ko Sige tag dardarasak paray. Adda nang ko maipapankin ni Ande, manang Flora. Adda atap da, nga isutag taktakaw iti manok, dagiti kakaruba. Adda na pukaw ang manok kaw. Ngamjak kayat apagatapan ti ka naka. Nang runak itawan pamanagnik kaw. Ngam kasaritam kumalatan Ande. Damagam no pudno tagwarwaras adamag. Ay, uwan ka bagis. Kasaritak to. No, da pa managda kay parangdang, tasang uida. At daya may parangdang ay bitin siya. Ngampod nomet nga may nga da isang sangpet mo ang manok, anak ko. Gagatang ngarudagi jay. Gida dumama ka, mapipidok ka kung itagda. Basta di ka agar-aramin iti saan anasaya at tano matiliwan da ka, sigurado nga idarum da ka, anak. Nalasa na balay. Tagtalay na edak pala diti balay. Jak pala rumrumwar. Tapno saan da kapag panunutan iti dakes dagita akakaaruba. Jak mo't makitkitan ni Andy Lucas. Iwan nga ron. Manipod nagdinamag ti aramid na. Saan mo tan ngagpakpakita? Iwan nga raw. Nagbakasyon sa amatan. Ken, awan ang tinatakawan. Kunam, Ay, walaan niya. Mapansakit di tayo atap tayo kinkuhana Delikado dahi dyan na matiliwan ngagtatakaw. Agkay kaysa tayo amang idarong kankwana. Krrrr! Umay kay mga nay! Krrrr! Anyat ay ayabam di ta manok, kat nakapupok mat nagitay manok tayo, Anday. Unay ki din,
Di kay ngumaniwa dita ah. Kurkura lata ah. Tabarang nga daw may nga abuyaw. Krrr! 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 Na. Dagita na. Ay, sigay. Mangang kayo na ah. Manok ti kaaruba dagita. Di umbayan nyo ata umay dagarod mangan. No'y marubayan da. Manok tayawn. Anya? Nanang, mga sawa ka. Nay, asino ti asawaan? Kaya jay nubiyak ah. Adayo nga min ti lugar da. Iso nga jak yaw awi dito balay. Tiksmit ko nga main. Nagkita kami iti personal. Kat, ada pangasawa maya. Kaya uray simple la kasara. Uray may salababo iti handa ka mabalinan. Ay, kit na saya at ano mga asawa ni Anday Manang Flora. Barang agbalbaliwan. Wen garod ka bagis. Sapay kumaat agbalbaliwan. Tadanton asawa na abanganawa ken kuana no bilang. Tanusyak, di nakmadengdenggan. Kit, kaano ang mapantay makitungtong ka ba, guys? Tapno makasagana ah. Itatanalpas ti kasaratan dyan ay. Agawid ta di lugar main. Ta ijayan ti pagnaidan ta. Anya? Ni, kunak man wag na agtapay dito balay. Maburi nga dito ay. Awang mararami dito lugar yaw. Kat sumurot ta ni tatang amapan iji talon, ano kaya mau? Mabayinak ka ni tatang mau. Agawid ta di lugar main. Ta mas komportable ijay. Mababayinak ka dananang kin tatang mo dito ay. Diya marami di kaya-kayak ko dito ay. Kay-kayat mo nga. Ay, kwa. Awang ngamin am-amo dito lugar yaw. Ure kayat ko ti makikaro. Baka awang mamamaw. Di makiamam mo kakadakwada. Kakabagyan mi mo dagiti kakaruba dito eh. Basta kawitan dyan ay. No di mo kayat. Siya lang hindi agaway. Ay, isa na. Sumurutakan di. Ay, apay ngay nagsubli ka man dito lugar tayo, Anday. Unak man no agnad kan iti lugar, di ba mo? Diyan na irwami dyan kay. May kawak. Iswa nagawig kamay. Ngam, apay kastati sa uyong ay. Kasla diyo kaya tikada man dito lugar tayo. Isa na kasta. Ay, nay, palagipan ka andi ah. At ang asawa, iso nga agbalbaliw ka kuman. Noan niya ti aramid mo idibaro ka, di mo aramidan ita. Aday ta kay man ako na ako nang kay. Sagbaya bagbaganda. Bagbagan nyo pa nga umuna at bagbagiyaw. Nagsasaw kayaw. Kasla kay lanasan, Juan. Agpapada tayo mo lang agbabasaw. Ay, di nakpilosopuan tapag saya atam ti bagbagat. Agbain ka kumait asawam. Agbalbaliw kan Anday. Ay, no kasta. Adamanan day jay nga Andy. Hoy, agnaigda ka nun dito lugar tayo. Kadwa na di asawa na. Anya. Hay, delikado man nga ruden ah. Amok ti kayan mo asawa Lucas. Parang agbalbaliwan ah. Ta nangasawa mo tag. Ay, wan nga rued. At ang asawa na ang mga nawakan kuha na iti madi nga aramiden na. Naimbaglaangan at ang asawa. Dahil jay siguro tiwagas. Tapno agbalbaliwan dahil jay akaaruba tayo. Ay, si kagayam ti asawa ni Andy. Wan. Ay, siyak ni Lucas. Karuba na Andy. Isyak mo't ni Janet. Ay, naimbag man. Ta nakaasawa mo't lang ni Andy. Napintas pa iti naasawa na. Ay na nagswerte. Ang maguray ka. Nabayag kayon nga agam-amo ko ni Andy. Sakbay ang nagkasar kayo. Nabiit kamla nagamam mo. So magmamanula abulan na nagamam mo kami. Nagkasar kami. Ay, ganern. Ala sapay la kumata naragsak kayo akanayon ka ni Andy. Agbalbaliw mo't siguron. Ha?
Anyat kayat mo asawan? Ay kwa, ay kayat ko asawan. Sapay ko taag sing-sing puta kanayo ni Andy. Ande, akin manok iti magpat di tatawa. Manok ati karuba. Abugam ma, maruam da kita. Ay, saan, Ande? Di mo abugan. Tiliwag day ta manok. Anya, tapay ati liwo may. Kat, amo mo na. Ha? Mala, aglisi ka ta tiliwag day ta. Ekspertak nga agtiliw iti kasta. Ha? Mala, kay saganan dagiti Ricardo, Ande. Tanay mas ti si datayo ita. Nay, akin kaldeng dita insang put mo, Janet. Nakitak man ni Jedalan, nanang. Marikmek. Inyawid ko na tawa mo akin kukwa. Nayawawanda. Sayang mag, iso nga hinukod ko na. Anya? Anday, lakay, ayan mau. Anday, isagana mong tayo sukatan ta dumari ka daw. Woo! Ay na, kunaknuad dan mga tipakan ni Ande iti panagtaktakaw na agam. Pada na magayam amang ngagam tinasawa na. Ay kasanudaytan ngay. Nukasta, kalding mo jay nangisit ti kolor na nga ababatisara na barok. Wala na, Flora. Awan matay. Itay pa'y lasap sa pulag. Ay na, mapan ka ije balay. Darasam, tadi na pa'y pinartay. Ha? Aday je balayo ti kalding ko, nana? Wan! Ala darasam, mapan kan! Nay. Apay niya nga ito surat, nanang. Sumon day taka na kayo nga gasawa. Ha? Apay niya nga dasumon, may? Kasta tirumbang ka na kayaw, tapno ada pagdakman yaw. Anya? Pasensya kayaw. Ngam, jak kanunungan ti aramid yu iti asawam. Jak insurukan ka ti agtakaw, ngam no apaya kasta ti aramid mo. Isu asangwan nyo tinagbasulan yaw. Nanang. Nagdarom dagiti tinaktakawan yu iti asawam. Isu asangwan nyo ti bunga ti aramid yaw anday. Agmultata ka no, lakay. Huwag nga raw. Ay na, pangalanta nga iti pagmultata ba kahit? Naimbang na siyang dakadata. Pinagbigyan data. Nagdiskitar ta pa iti pagmultata. Ay, alam, saan titawid mo kaninanang mo ta isaldatan? Ay, saan amabalen? Agtrabaho kayaw, tapno ada pangalaan nyo iti pagmultayaw. Nanang. Saan aday tagnamnam ay ti amuyaw? Agsalukag kayaw, tapno saan aday taagtaktakaw ti araramidin yaw. Agbalbaliw kayaw, ta saan anasaya ti kasta nga aramin. No di kay pala agbalbaliw, amangan no ipangato danton ti darum kontra kada kayaw. Makaammo kayo no mabalod kayaw. Nanang, naglako kay samot iti baboy yu di kalman. Wen, apay ayari ko. Di mo't plano yu ti gumatang iti washing machine. Gatangin yun, di automatic ang washing machine may. Nay, apay nga ilakom nga ikat kagat-gatang yun samot iti dayjay. Wen, nasyort ti kwartak, nanang. Kasapulak. Gumatang agtulatan iti ordinary ang washing machine. Bagay yu ti kasjay. Ta adu ti danom nyo ditoy. Kung saan kayo amarigatan nga aggaw-gaw. Manungay no bilang laeng. Nanginan samad. Oray ibargin ko no da kayo ti manggatan. Alam na nang, katangan niya tanay. Kasapulak ti kwarta. Damagak tupay kan ni tatang mo ano anyat maibaga na anak. Namagan nyo palaan. Saan awan mat pakibiyangan na dita. Ta saan samot nga aglablaban ni tatang. Uray kwarta mi adwa dyan naglakwan mi iti baboy. Iso ayuman ko pa'y mga umunakan kwa na sa akto ag desisyon anak ko. Ketuan gatangin mo no ilako na. Pipyata nalaklaka basit. Kuna na mga ilaklaka na kano basit na usarda kanon. Nabiit sapay mo't laan agatang na jay. Huwag nga raw.
Ngam na short ka no, mati kwarta na. Jak amo ano niya gatangan na. Tako na na mga ada pangusaran na iti kwarta. Ni, da kayo matgayam tatang. Sumrag kayo Aglaba ako man kat. Why, umay ko alaan nun, tay ginatang mi awasing machine yaw, mina balasang kao. Ha? Washing machine? Ginatang? Anyat kayat yung asawan tatang? Nay apay, saan nga imbaga ni Rico kan kaya? Inla ko na may washing machine nyo kada kamay. Binayadan may hindi kalmaan. Anya? Ni, jak amo day tatang. Kasta aya, kanya ngay, ala account. Nabayadan mi matay. Ay, alaan yung arudan no ginatang yugayam ajak amo tatang. Galgalak to laangan adagi jay murang mi. Kita aglaba ka pa'y biit at subjekto laangan no awan usaram. Saanan tatang? Alaan nyo latan. Uray tabasit jay murang mi. Galgalak to latan. Anya kamutan Rico? Inla kum gayam jay washing machine adi mo man laing bagbagamat kanya. Nalipatak mo't ngay magakan kan. Ala, sana balay tana amuamaw. Nakigtutak laangan idi umay alaan ni tatang ti washing machine. Jakmat amo nga inla kum gayam. Apay nga inla kum nga ikat kagat-gatang laday jay. Adda nga rod nang usara kiti kwarta. Nagkurang di kwartak. Impustam man nga tan iti palot. Amot kakaiso na nagbalbaliw akon. Ay di nakluklukwan Rico. Adda nakadamagak amapan ka pa'y lamakipalpalot ijay kabangibang nga ili. Dakkel ka no ti impaabak mo ijay. Keturay takwartak mad. Pagrigrigatak mo ti sugsugal kaw. Kat anyat kayat mo asawan. No pagbamban no gam ti kwartam, aramidan matan ti kayat mo nga aramidan, nga uray amom adakas. Sagpaminsan lang mo, pagliwliwaan laeng, agas ti boring. Di nakla maawatan ng ayami na. Ay, jakamukan ka. Addan do aputot mo, ngam di ka pa ilaagnak nakam. Aramidan matlata dagiti jak kayat. Pag-aayat mo ti mangis stress kanyak nga asawam. Nay kat napintas nga asawa ko na aya. Saan mo't Saan ka mo't ngay suksukat? Ay, boy. Amam medikal man, nasabat ko ni Mari Elsa. Naghapa naman kanugaya man kanila kay na. Ay, di mo yaw awan ti saritaan. Saan at tila ising-singit mo iti saritaan? Naitagat ti jak kayat ken ka. Tangaw-ngaw kala angaw-ngaw tunggal andak di ti balay. Makaumadengdenggan. Rumarak man pailaan. Papanamanan kat maluman. Inaklamaki karo ba? Ay, una yun day tanga asawak. Diyakan mo ti aramidak. Makapa-stress at talaga. Naimbag oras pa manang mina. Pagda kamin. Apay buyet, anyat gagarayo. May aramida rin ti kabinet ti sirok ti lababoy manang. Itang amin timbaga ni Manong Ricaw ayo umay-may. Remor ka din ni Manong Ricaw. Awan, napanagtrabahon. Sapay jak nakagatang iti sidain nyo ading ko. Di namot ngamin imbaga kanyak, tapno nakagatang ako maitilutwak asidain nyo. Wano, kontrata ti pamayan nyo. Kunamat ni Manong Ricaw nga arawan manang. Alang arod, tain nakbiit gumatang iti meriendaan nyo, kansidaan nyo. Panawan kayo pa'y nga rod dito'y balayan niya. Sige lang manang, awan problema. Nanang, adda masida akarga ti refyo. Ikandak man pa'y tasukatak to. Awan ngamin karga di ref mi, iso nga inudep mi pa'y laang. Adamat karne ti manok dita ken bangus. Kumpurme ti alaam kadagi jayan. Agyamanak nanang, sukatak to. Dayjay tumat nga anak yo. Di namot imbagbaga kanyak nga agpatrabaho gayam ita ijay balay. Ket awan nakasagana nga ipamerienda ken ipasidak kadagiti agaramid iti kabinet. Anya, ay nagloko mo da dya taon. Nala, ingka mangkita ni ti alami jerep. Makamukan balasang ko. Uy, Mare, barato mat Barato iti?
iti napangabakan nila kay mo, Nangabak mo kano iti sugal iti kalman. Dakkal kano ti inabak na. Ha? Agasam nga di inabak na. Nasurok kano a 50 mil. Ha? Ni, kastaya. Diyak ka mo dayta Na, ape adi mamungay kaasawa na ka. Di mo kunan ngayon limod na kan katinabak na. Diyak ka mo talaga, Marisandra. Iso apasensyakan. Awan maitid ko abarato. Tadyak mo't ammo dayta. Nang ipanamjay inabak mo, di mo pa'y imbaga kanyak anangabak kagayam. Sa bali pa'y atao ti pakaamwak. Apay, masapol aya nga ibaga amin kan kami na. Nalabos kamot. Di kayat mo ngamin kat anderan nak nga asawam. Saan akas ta? Ngamkas asawam, pagrebengak met amaamon amin aganwat mo. Amin a desisyon mo. Masapol kumamot amaamwak Oo. Dakat kastan. Amin na planok, ibagak amin kan ka. Apay, asino ka na una itibiyag ko aya? Kat asawa ka lang man. Anya? No kasta? Lalaengem tibiyang ko kas asawam? Awan gayam importansya ti akam ko kas asawam? Sana kasta. Ngam sabali ngamin ti kayat mo amapasamak. Ti kayat mo tengedenak. Madia. Mabagkulak mo ten ano kasta? Saan mo tamasapol nga amin na desisyon ko wano ganot ko kat iyaman ko amin kinika. Di mo kumamot limitaran ti garaw ko ta siyak ti padre di pamilya. Siyak ti mangmanggad para ti pagbiag tayo. Apay, no sana gapo kanyak adalamutin yung nga agi inaaya. Ay, ala huston, saanan at tila isidsidir mo? Sa bali manen tinagturungan ti saritaanan. Talaga adi ka makauawat. Di mo maawatan ti kayat ko asawan. Diyak mo't limlimitaran ti garaw mo kat. Ti ko makayat ko laang. Kat ipakaamumot kanyak adagiti ganwat mo. Dagiti planom. Wanoan niya apay dita. Saan akas ta makigkig tutaklatan no adda maamwak iti sabali a tao. Inga kidyag gaon ta mabisina kaon. Ngaw-ngaw ka man ngaw-ngawan. Marisandra, addaman damagakan ka. Anya day tamare. Napadasam ka din tay no adda aramidan wano ganwat nila kay mo. Kat di na ibagbagakan ka. Tay agdesisyon latan nga is-isong. Adi naman la iyuman nga umunakan ka. Ay, awan pa'y napuuta ka kastangay naramid na mare. Taami na plano na yuman na nga umuna kanyak. Tapag saritaan mi pa anaimbag. No anya tirumba nga maaramid. Saan nga agdis-desisyon nga is-iso? Ay saan Anyat serbik nga asawa na ngayon no di nakiraman itanyaman na ganwat wano plano na. Apay, nilakay mo nga sana kastaya. Pulos mare. Iti payla sa bali at tao ti pakaamwak iti ganwat na. Kanayo na kasta ti aramid na. Iso ang masursurunak. Ay pa'y katibagik no daduma. Panagrik na kat kasla sa anak na ibilbilang nga asawa. Ay, no nilakay ko sana kastamare. Ibaga na amin kanyak Kanultimo lutuan na amasida kadamagan na pa'y kanyak. Kan uray titimpla tilutuan na amasida. Iparaman na nga umuna kanyak. No gusto mo lang titimpla na wano saan. Anya? Imbag man takasta nila kayo mo. Kasi na amare. Day tamot ti pagbili pa kiti asawa. Taulti mo ipapanay ti karo. Bakit ipakada na pa'y nga umuna kanyak? Nukas di amapan makisyat. Mayat ano kasta? Saan akas ijay asawak? Asala agpakada no simang puteng. Nunalpasan, sana la ibagan. Nanang, ayan ni tatang. Aday jay talon, apay aya. Ilakok man tayo nuangkaw. Amangan no kayat na agatangan. Diyak matla masango ngay pastor. Ay kayat na tagberbero kay tinwang day jay. Tanay nalakon tay bakit anwang may. Angam kurang sa mo di paggatang na, tanaksayan nan. Ore utangan nan ti kurang Pangusaraman nan iti kwarta aya anak ko. Ibangkok na nang. Naimbag tula pag-iskwela na giti ubeng. Nasayat nga roda no kasta.
Di mo man mapan itaytayan tanarigat ti kasta. Naadik kan sama mapan makipuspustan. Saan nanang? Inusardeng ka na nabayag. Nala, urayam nga rudya mamon. Paawid siguro day jayan. Ibagam ti gagaram. Hey! Ala magnakaanwang. Hey! Ne, apay, buludin nyo tinuang may tatang. Agarado kayo? Saan? Ginatang ko na ito yan, Mina. Apay, di man imbagan ni Rico kan. Ha? Ne, saan matatang? Nukas na, inla ko na day takada kayo? Uy, balasang ka. Manapay udik. Ha? Utang ko pala di basit nga udik. Adakan ko na tibayad na, tatang? Uy, inted ko di kalman. Ay, nagluko at talaga day jeng anak yu. Di naman imbagbaga kanya kon. Ay, ipaabak naman siguro jay naglakwan na. Apay nga, yung agdesisyon guys isaw. Madi ati kasta. Day tangarod ti jak kayat ijay anak yu, tatang. Kaslaawan asawa na. Tadi na pa'y yuman kanyak dagiti ganwat na. Kasta ka na yun ti aramid na. Iso ang masursurunak no daduma. Mapunpunwan na kung tatang. Ala, bayam takasarita mintuman kaninanang yaw. Agpaspasugnod sa jay asawa marikaw. Di na gayam amaw ngayon lakom tinwang yaw. Apay di mo imbaga. Ay na, masapol pala aya. Kit mamuan ng tumutlang. Kuwan kasta ti akman tagasawa. Noan niya ti ganwat ti maysa. Masapol maamuan mo ti maysa. Tapag saritaan daan na imbag. Noom-nowan no saan ti aramidon da. Kan respeto mo na iti asawam. Kitaan na kami man iti amam. Noan niya ti ganwat ti maysa. Yuman may iti tunggal maysa. Adula amin no siyak. Kumaano ni bakit ko ti mangmanggad ta iso. Wan, ibagak amin na planaw. Nga madamot lay di balay nga agaw awir ka na kitanak may. Siyak ti padre di pamilya. Sana masapol ayuman ko pala ti planok iti asawak. No kasta kayo kanitatang nanang saan kanyak. Sa baliak. Iso didak kontraen iti kayat kong aramidan. Apay adi ka matagtagaray, Mina. Itay pa'y lamad-madlaw ka. Awan? Apay, nasakit tinakam mau, adyak imbagbaga ti panangilako kitinwang ka. Nuang kumot na jay Adaya kwarta man ay gatang iti da jay. Kwartak tinaigatang ijay. Wan, ammo. Apay, sa pulam tinaglakwak. Di mon pakibiyangan ray jay, tendulin kaon. Tilay bagbagam kanitatang. Sa binagbagandak. Kaslakit din ubing abasit at sirsermunan dan. Gapoy timbagbagam kadakwada. Saan man na tila ipulpulong mo kadakwada? Ala, di ka madanagan. Manipod ita. Jakon agsao iti may papankan ka. Matungpal ti kayat mo. Rumbang laeng. Tawan karbangam amang ipulong-pulong kanyak. Agpa-importanti kamit ngamin unay. Ti kayat mo. Maamuam amin nga ramidag. Saan mo tamabalin ti kasta Ala, huston. Di kan suman na uri ko. Di tan pagsaritaan ti may papan iti day taabanag. Tauray anyat ibagbagak. Di naktumula denggan. Day talabagbagim ngamin ti kalkalin tagam. Pinal daw na rumrumwar kami na. Papapanamaya. Di talaang. Ore kumaano pagsayaatan ti papapanam. Tapno makatulong kamot kada tao. Ala, tayo nakagluton iti pangrabyan. Agsarsarita tapay laang. Nagbastos kamot tayo. Talikod ang naklatan nga oray di tapay nalpas ang nagsarita. Andiat klase nga ugali ti kasta. Daytan samot gamin makimarmaritis iti karuba ti aramidam. Di kan sapay makadalos di ti balayan. Agsao kamot awan pa'y ganas mo't asumanao da tao. Di kamot sumungbat. Awan mo tirumbang nga ibagak. Nasaysaya at lang agulima ka kun tapno saan tang agapa. Umadani magaya man ti flight ni Mari. Minaan niya pare. Ha? Anya flight nga ibagbagamot, Mari?
Di maagap-apply para abroad ni bakit mo? Kat umadan inti flight na. Ha? Imbaganakin ka? Kawan, intun umay alawas ka nun ti flight na. Anya? Sige. Labasan ka pa nga rod, Mare. Agawin akong. Anya, matikas na nga aramid mo, Mina. Nagdesisyon ka, asiksi ka. Apaya di mo imbagbaga kanya ka nag-apply ka gayam para abroad. Mag-abroad ka mo't gayam mo, nandiyak kang mau. Masapul pa ilaya. Na, katuan asawa nak, di mo ipakaamaw. Sa bali pala tao, ti pakaamamwak. Di tabagim ti pangibagam iti kasta. Ha? Ita, marik namon ti parparik nam kanya, Rico. Nasakit, saan? Nasakit ti saan ama pakaamuan iti ganwat. Ha? Aga brunak, takababain mat kan ka. Awan maitultulong ko kan ka. Ha? Kat, sino nga rin ti mga iwan ka nagiti anak ta? Bantayan ni nanang ko. Ipan kunto ijay lugar mi dagiti anak ta. Taamok adi mo matlam asikaso ida. Agyaman akta naka-online kan. Apa nga ita ka lang online? Kanayon ka akong kontakan ng offline ka mo. Kumusta kan nga eh? Kat, nasayat lang na, Rico. Kanaw, nagbakasyon ka. Kagapgapok dita Pilipinas, idi na minsan nga aldaw. Anya? Sa di ka nagawid diti balay. Apaya di mo impakaamaw ang nagawid kagayam. Masapol pa ilaya. Akit taasawa na kit nga road, Mina. Nabayagan asininaan ka, Rico. Anya sina nga ibagbagam. Saan tamot na nagsina Nagsinatan. Nabayagan nga imbagak kininanang ko ang nagsinatan. Apay, masapol pa ilaya ama-amuam. Anya? Adon tinangibagbaga ang nagsinatan. Ladingitak, ngam napukawan ti panagayat ko kan ka. Ado ngamin tinakaupayak kan ka, Rico. Sana bali, ta saan tamot ang nagkasar. Apay kaya kastamot ng ti ibagbagam, bakit? Saan ka di akasta, Di mo't plano tayo day ti agkasar? Nabayagan a plano day ta. Ngam di mo mo't tinungtungpal. Nabayag nga inururay ko day tagon daway. Ngam saan kang interesado. Husto mo't kiti ta saan ta nakapagkasar. Tapno nalaka ti panagsina ta. Mina, di na ko masinaan. Pangasim, kasanon dagiti anak ta? Nawaya ka amang pasyar ka dagiti anak ta ije balay, Rico. Jak ipaidam-idakan ka. Basta di kan mang namnama kanyak. Taaddan sa bali amang ikasar kanyak, Rico. Anya? Nagapwa ba nun di Rabe Island daw? Kapayan narabian ka, Simbang Pay. Ay na, aday ta kayo manen. Ang sermon kayo manen, nanang. Makaringring kayo manen. Ay na! Ako. Nagtaor ka, nakaw. Sikal at lalaki kada kayaw nga gakabsat. Kasanungay, ama kay waras ka iti apelyi daw ni Tatang Mau. Nagkasta-kasta kamay. Apay ay didak maawatan. Kit kasto nga rudmati kinataok, nanang. Bye-bye andak lakadi. Ay! Sayang! Ti kinataor Mau. Sigurado nagtataor kung nagpipintas kumadag iti agbalin nga anak Mau. Now! Mga sawa ka. Didak pilitan ng mga sawa iti padak, agar lalo. Tababae tirik na. Ni Leticia, napinta sa balasang gajay. Arbam kinay. What? Saan man ang tilay bagbagayo, nanang? Change topic, nanang. Please! Papanambanan, Jana. Kun pangtadamanan dito sa hambag nga Star Apple nga ima-imaw. Kuha, Tatang. Ilakok. Oh! Itid ko kunama. Ha? Itid mo manan itinobyam ijailay. Ay na, Jana. Mamin ano ay nga ibagak asinaamon genobyam ijailay. Labs na labs ko ni Sophie, Tatang. Yeah. Tidak ko mamut labdan na makinayat kin ko na.
Tayo lang tayan tiragsak ko. Ay na, bumakit ka na balasang, Jana. Naasawaan amin na nakakabsa mo. Sigala sa anag. Mag-asawa ka giteng. Abay, kaya't mo tagbakbakit abalasang. Padamot asawa ko na, tatang. Nagraraman. Sapay adda asawa na di babae. Nagkasarda ka no ita asawa na. Wan, ngam nabayagan na nagsinada, tatang. Ay, basta jaket ang aramidam. Makiasawa kang kunak. Ni Iday. Barupay lang aging gaita. Nag-aarim king kadeja Iday saan? Agpaaram ka king kuana. Tapno agkasar kayon. Manjak, tatang. Da. Pagka naanukmut ngay dayjay at tao. Jak may rusok, tatang. Never mo ta. Ay na, agpadatan iti parekot kumaray. Ura dyan nakaw. Kahit ko kumamot na makiasawa. Babae mo si kaya na. Ay na, uray nga rod nilan daw. Jay, pada na nalalaki ti kayat na. Ibagbagak nga armod na. Niliti siya agam di na kanukayat. Ha? Dagitila ko maanak tanti agasawan na maray. Ha? Ay, si Kamot. Ay, nakarkarunan. Adi na kayat si Kamot. At least, makakasarda. No isuda ti agkagasa at maray. Ay, una. Ngam ti problema. Agginusto da nga tamay. Kas na imposible mapasamak da ita parang. Tatang, mabalin nga ipasyar ko ni Sophie dito'y balay. Ay saan? Di ka agaw-awid dito yan. No, ipilo mo taka mo dyan ah. Ha? Abayaya kasta kayo, tatang. Abayaya didak nga bin maawatan. Di yung maawatan tiriknag, tatang. Wen, tadak ka dar aramidam. Nagpintas ka, babae. Nga magkasta-kasta ka. Tatang! Ulitin, di ka lagaw awid dito yan. No natangkan ti ulam. Nanang, kitaan nyo manubagay ko ti inyugad ko diti kinay ko. Ha? Nagalas? Ha? Ninala nga talaga. Kaya't yo, ta itrim ko takiday yo. Urasanan. Ah. Ha? Ay, ada nagsada nga tricycle iti bataw. Ay! Jay gayam na singput nga anak ko. Ay, day na! Ay, dagiti apo ko. Kadada. Ha? No, kasta ko kumabait. No, ada kumabot. Ibukod mo a pamilyam. O di, ada kumamot apukok kan kaitalan daw. Agam sa bali mo nga mintararamidam. Jaski ka. Nanang. Nan! Aglisi ka! Dahil nakmatan sabtong dagiti dong-dong wakunay nga apo ko. Ading saling. Arak man. 5 abote. Lukatam amin. Na, nagadumot tali mga inumamon manong lando. Kaya't ko ti makalipat, ading. Anya? Saling! Arak man! Inna mabuti! Ala! Uray si ka, Jana. Agbartag ka mat. Wen! Kaya't ko ngay liwag ti problema. Ay kat agsango kayo nga ruda na kini Manong Lando. Tapati ka no ni Manong Lando kagbartag mat. Anya? Ala, agsangot ang agsyat dyan, ha? O sige, dahi talagayam. Kaya't ko tapno adamot kadwak. Lukas ta, Lando. Agpado ta iti problema. Un, dyan na. Tagkas kinin tatang mo. Saan nagmat amawatan ni nanang ko? Di na kaya ti kasto niya kinataok. Ti kaya na mga sawak ano. Tapno, maiwaras ko kano ti apilye. Dong. Uray ni tatang ko. Di kayat na.
makiasawa. Tapno, aganak ka no. Hanggang, awan rik na ka makiasawa, iti lalaki, pards. Nakarkano pa'y kanya, palakid din a girl lalo, ti asawaan. Madyak man, Uray siya. Pahingamin na dinak mawatan. Oras siya nga ron. Anak dakman. Mapay ang kastoy ayaw. Amom, Lando, Naku, tigas. nagpintas ka si ka. Ha? Uray mo't si ka. Nagtaer ka dyan, Kasta ka di. Apay no. No. Datan. Ano yan? Sigurado nga dyan, Kaya't mo ti, kas kanya. Sige ngay. Kaya't nakadimot, Lando. Ang kwa. Saan ka narigat nga ayatan dyan, Uy, sika, Lando. Patsik. Masuro-suro kan tungayatan. No kasta, agyo tangarudan, Preso ma. Awan binabaw yan, Lando. Uwan, Jana, I love you, Jana. Baliktad, Lando. Ha? Siyak tirumbang nga mo namang ibaga iti I love you. Aya, I love you, Lando. I love you too, Jana. Saling! Di mo lang nakita, Jayan ako. Ada nga minang ibaga kanya kahit madama ka na ti panaginom na dito yung store mo. Ha? Ala! Napananda ngayon nagiti dua. At dadala itay dito sa angot store ko. Nga mamanda mga dito yan. Ha? Sino ti kadwa na naginumaya? Ni Jana, nana. Anya? Ay kahit nagkuyog da nga ta? Ay, napananda nga yan. Diyak mo na si puta na nung nagkuyog da. Kano napananda, nana. Ay, naglukon da dya tao. Di pa lang amin mga sawa. Tapno agtalnan. Huh? Ngam amuyaw. Agsinsin nangi damot itay nakainumdan. Anya? Ay, napan man siguro niti ayan dagiti barkada na. Sige, nako, mapanak nga rudan, wine. Jana. Ay, Jana. Agriin ka. Aldawan. Ha? Lando? Apa yan nagkaidata? Sana bale? Taawan na pasama kiti nagbaitan ta. Nagkaangbay tala. Ha? Sigurado ka? Wen, imposible yan, di mo malagip ti amin. Nabartik tang agpaiso. Ngam amok tinararamid ko anya. Ha? Kan may isa, siyang tirumbang agdanag, saan asika. Lalaki ka anya. Girl laluak man. Ha? Kat, kasano? Paysunta ka din. Di nagsaritaan tayo di kalman. Wanan Tapno, sardingan datan dagiti dadakkel ta sirmonan. Makauma denggan dagiti sermon ta. Makatitilang. Awin nga rod. Ha? Kaya't da nga na mga sawa kon. Uray ni nanang ko. Kastama ti kahit na mapasama. Mga sawa ka nun. Tapno, makaputo ta. Uray siya. Kaya't ni tatang ko nga ganakak. Tapno, ada ka numot apo ko na kanyak. Sige nga ron. Dumanon kayo dyan, ha? Loko. Da kayo ati dumanon.
Ung tanak manan ni tatang ko na, no ibagak ada kami ti dumanon. Ay, wala niya. O sige, dumanon kami nga Ruden. Ibagak kininanang ko. Tatang, mga sawa kon. Mamin ano aya nga ibagak asan ang mabaleng nga makikasar ka itipada mababae. Lalaki iti pakiasawam sa nababae. Katuan mo tatang. Lalaki talaga. Ha? No kasta? Pudpudno kan a babae anak ka? Saan kan alakyan? Di yun damagan day tatang. Basta, mga sawa kon. Period. Ay na! Ha! Kamagyanan na! Nakapanurot ka malangan. Asino ti pakiasawaam? Asino ti lubyam? Urayan nyo rata na. Dumanon dan, inton pikat. Ay na! Maragsa ka na kitiday taan na ibagaman ako. Ay na, sapay la kuma. Tasanak nga agtag, tagay na plang nga nakaw. Pud no kumaday tuyan. Pudpudno mo't talaga nanang. Makiasawa akon. Isa dumanon tayon. Sige nga raw dan ako. Sino nga iti danunan tayo? Ijay balay da dyan na. Ha? Jada? Sino ti asawaam? Ha? Sino ko mati asawaam ijay? Nakiasawa mo amin, nakakabsatnan. Ni dyan na ti mga asawa kanyak. Ay, asawa ak nanang. Anya? Sigurado ka? Wan! Di mat kas natikat nyo. Babae ti asawaan. Babae mat ni Jana. Isong asawaan kon. Anya? Jana, ganlan daw. Sakbay at ulagan tayo ti kasaliyaw. Sigurado kayo. Akap-kap na kanyang titunggal maysa. Huwag ngagpaysaw lan daw. Jana. Ta ambuyo ti kasar. Saan na bareng-bareng day ta anak ka. Sigurado kayaw. Nga ay ayaton yo titunggal maysa. Ay, pasensya kayo. No, kastoy ti damdamagan mi kada kayo ta nabiit pa'y lang kami na nagkinaawatan kayo. Kunay, agkasar kayo. Sure na sure kami nga Ruden, nanang. Uwan nanang, tatang, sigurado kami. Agkasar kami. Tapno saan da kami na sirmunan. Ta makaring-ring kayon. Iso nga min ti pagpagayo kada kami. Alang araw na. No desidido kayaw. Ay sige. Tulagin tayo nga Ruden, tigkasariyaw. Kasanungay dyan na. Asino ti aggawn ka datayin ton kasarta? Siya? Wano si ka? Katsa ka. Ha? Lukas ta? Agbarungak inton kaaldawan ti kasarta? Pungarod, kan agpukis ka. Anya? Ay sos, inalalaga ang tuy long hair ko. Kalpasan na, putdeklaeng. Kita niya nga, Rod. Ay, Pagkaanos ka? Umatidog tumananday ta, ay, ngala, wenan sakto nga Ruden timang make-up ken ka dyan, Mapintasan kan tuy ti husto. Naragsak ka kadi, Lando. When. Si Kangay. Ubun mo ta. Napintas ka gayam, Lando. Alak. Thank you. Uray si ka. Pogi ka dyan na. Iso nga, agbagbagay ta.
Lando, agring ka man. Apa ya? Nakapangpanganak iti salamagi. Isaw-saw ko kumay iti suka nga dasili na. Anya? Ay na, teng trabi. Mangan ka iti salamagi. Pangalaak nga iti salamagi. Gatawan mula tayo kasta. Inkagbiro ka. Dara sa market ni. Makapangpanganak ko na yun. Pangalaak nga rod. Sa perabi unayin o nagsipngat. Inka nga ro dagbiro kay tinaalsam ama ka ni di kusina. Ta makapangpanganak ka talaga ni tinalsam. Ay, apay, aginaw ka na aya dyan ha? Unsa? Jack nagbinulanan. Ay, talaga? Wow! Adantun baby ta! Itata nakapagpas ngaya kung tatang. Agtrabaho akon. Addan permanente trabaho kiso nga aw-awarin nyo kumati apo ko yun. Anya? Uray ngamin ni Lando. Agtrabaho ka numat. Doa kami nagtrabaho, tatang. Anya? Ni abalayan atay iso ti babae. Ison ti mga awir iti apo ko may. Tatang, kababain no ni nanang laing ti agaw-awir. Iso nga agtinulong kayo adwa. Agaw-awir kayo iti apo ko yun. Ta agtrabaho kami nga gasawa. Tapno makaurnong kami iti pagadal to dagiti anak mi, tatang. Ay, abalayan ariyaong masigugmanan ni Jana. Wan nga raw, abalayan pilang. Nagpardas mo iti palagsikog ti anak ko. Agsasarunaw nagiti anak da iti anak mo. Wan nga raw. Maikaliman, jay sikog ni Jana ita. Ay, anak nga anak ni Jana. Datamot ti para awir ka nagiti apo ko ta abalayan. Ay, wan nga raw tabi si damat nga agtrab-trabaho. Ay, husto ko man ti lima nga anak da niya, abalayan. Ay, wan nga raw tanay. Ay, apaw, nariga mo, gayam ti agaw away ti maladaga. Ay na, saan kayo mat ang mauawata nanang? Ideawan pa asawa. Kaya't yung nga iwaras ko ti pulig. Ngam itatada na sawak. At ipaandak nagputot. Ay, kwa gamin. Nyamot. Busy kayo mo gamin nga gasawa. Da kami kundi abalayan ti maparigat nga agawawer kadagi dyan nakyaw. Isungay ta naipas ngayon ni Jana ti maikalima nga nakyaw. Uray husto ko man nanakaw. Ay saan? At saritaan mi kini Jana, may papaninti dayta. Sa nga dosena, ti kahit mi nga anak. Iso akurang pa'y dayta. Limlima. Anya? Sa nabali tanagagat kami ita sawa. Ura aganak kami iti ado. Takabaglan mi nga ipay amin nakasapulan da. Ta isuda ti urulungan mi nanang. Iso nga, addan 257 nga isikog ni Jana. Talimlima pa'y laang. Ha? Oh, nanang, tatang. Kwartayo. Oh. Kayo mo't ag-relax. Ag-shopping kayo. Ay, agyabanak. Baka ina na kami mula ngayon nga gawawer. Uray may sala nga aldaw mo. Huwag nga raw na balayan. Maka-day off ta ita. At trabaho mi nga gasaway ta, tatang, nanang. Iso nga, ikuyog yo amin nga apo ko yo ta kadwayo idang agpasyar. Ada, ura man no, da kami lang ti rumuran ako. Sino kung mga iti kadwa dagiti nagtatar kan nagpipintas nga po kuyo. No, panawan yu ida. Ikuyog yu ida Aniya!
Ayan tayo maikadwa nga apukutan ngay. Diya mo makita abalayan. Ay, Dajay man nabalayan. Tumanaray. Iso nga ron tisip-siputak, ta mga normuar manayin. Ay, nasakitan ti sigil ko, balayan. Iso nga gawid tayo saan. Muna na. Nako. Kaya po, mangitik out talaangan iti kanan tayo. Ta nagriga mo gayam ti aganawa dito. Tumanaray da amin. Oh. Sige nga ron abalayan. Ay, anya ngay, ganos ta. Anusan ta ti agaw awer. Ay, una balayan. Tinapatag. Naragsak. Dagiti anak ta. Gansa na bali. Ta nagpipintas ka nagtataaramin nga puko ta. Nga oray nagwuwulwul damay. Una, abalayan. Ay na, umandan ni man ang tipista. Insa ba kayo? Kahit, apay ko mano madalay. Tapno adaman pagbulak-bula maun, kasta. Isan mo ta. Nabayag tupay na jak nagbulakbol. Napayag nga. Kano edi na panlalawas day na uday, apa nagbulak-bul mau. Kati subay, nabayagan. Hindi pala napanalawas na jay. Ayan ti sweldo man nagkarpintiraw. Tasyak ti mangidulain. Nakaduli na yun. Sana man ano na jay. Ay na, sito. No adda pistaan, maibaws ti kwartam. Napanan ni tatang nanang. Ay na, piyesta man rin ti barangay tayaw. Iswa sigurado, adda man iti piyestaan rin. Ay, nakamarangmang man ni Jayan. Anya, ay una yun. Katay sweldo na kanina na karidad ngay. Intod na kada kayo? Saan? Una na, nakadulay. Agam jakpachan. Intugo na laki di sweldo na. Makapasuron, jaya amayaw. Ay, sige, tabaunak manja po ko yo. Sukunan na ni tatang. Tapno saan manan na may pasubo di sweldo na. Adeng, arak man. May sa akis. Ta para manakman na ito'y kakanwak. Ala, Lolosito. Lolo, Priya, apa nga ka dito? binaunak ni nanang. May kayo kan nuyawid. Tamangan no agbartek kayo manen. Ay, agawid kan. Agawid naktaon no madamdama. Agawid tayo na. Dua tayo nga agawid, Lolo. Maudi at umunakan. Sumaruno ak metla adagos kan ka apaw. Wala, mapan kan. Adto, ti igatang mo iti kanam. Basta agawid kan. Grabe ay, gumawan pa ilagay mama nakaw. Ay na, di yun namaan ti panagawid na. Aginggat saan amalpas ti piyesta nanang. Ay, una yun tikas jay nga ramid ti amayaw. Inlaklakay dan tikas jay nga ugali na. Ti kinawulwul na. Imbakbakit kumay ti agkon-kon si misyon. Kado nga tayo nga gibus tikas tao ya kalbaryaw kanakaw. Ay, mawatak tirik na yun nanang. Gamanyangay. Numutungtan tayo ni tatang kaslayad at dana mo tagpapaanawa. Muun nga ruda, di lagbay na dyan nga mayaw. Isunsamot ti kalakayan da nga artak dito'y lugar tayo. Nagre-retire dagiti artak kan sugador. Dagiti kataob na. Agam, isaw, di pala ag-retirement. Iso nga, isaw, ti kalakayan da amin nga dito'y lugar tayo. Naku na yun nanang. Nagiinom da ni tatang tikas labos da ta iso mga rod ti kalakayan. Di agbain na. Imbis nga isuro na dagiti babaraw si tinasayaan. Saan? Tama kikadua nga ginom. Sa tidyak kayat. No ada papanan dagiti ay na makisursurot mal. Ngala, agnakam tulatan ni tatang. Mauman tumot lang iti kastingar aramidan na. Ramanam ka diday tu tapay nga inaramid di manugang kaw, marinsa. Ay,
Amo na gayam ti agaramid iti kasta. Kawan, Ay, kasta tararamidin day di lugar da. Nagimas ka, ramanam sana yan napaiti kasta maray. Saan? Depende iti agaramid day ta. Nasamit day ta, uy. Mabitla nga, ramanam nga mentap no amom. Alaman langan. Pagbigyan ka, mariminggay. Ay, natamaan sa mo dun, mare. Agrigos mo dun, diba nagkita? Ibusan takit ni dayto ta. Saan matla kaya't dagiti kabalay ko dayto? Makabarte mo gayam dayta, mare. Sana balay ta italaang mare. Di oray tulod ka nga gawid. Wano saan ka maturog kan dito'y balay. Ay, sana, mare. Sa pulong na kaya balay, bay. Agawin na mo lang, mare. Nalang araw da, ibusan tanday to. Sa tanto agwashing iti ara kay Jay Star. Ay, napanan di kumari kun ngay. Apaya di mo pinastrag dito'y balay, anak ko. Nagawidan nanang. Paspas tragak ngam din namat kayat. Apa yang nagbartag kayo? Ay, diyak mo amawa makabartag gayam na yung painom ni Ninang mo kanyak. Anya? Maya mo gayam tirik na din mabartag na ko. Mabukaw gayam ti problema, dukwa. Ngala, mabait lang talabaran kayo. Agsukat kayo, nanang. Ay, nasakit ti ulo. Ay, ang ubar day tananang. Nabartag kayo, idi kalma na si Mangpet. Awampay, jaya ma'am. Awamot. Inton bigat pa'y lamal pasti pista. Di pa agawid day jaya. Madadangag sakit ti ulo. No malagip ko ti arami, jaya ma'am. Ay! Awanan. Naibusan, jay purdiya na ang nagkarpintiro. Kanya nga ron ngay, awan mabalin tayo Bagbagaan yun tumanan sumangpet. Hello, Insa. Ay, anya ngay tikasta ngay tsuram sitaw. Ita ka lang agawin. Sapay disura sa tirabi ay. Nagmurseng ka. Ay, nagagdud ka. Ay, na ikato'y bakit ko na yata agungat manay. Sa anak ba't nga babae? Dala, subrikan. Tayong kagdigaws. Malamilak. Pagdigusan na, katrabrabi ay. Si kakit di tagdigos abakat. Tapno na bang loka akaabay ka? Apa yung katusang ay bakit? Nagsukatan. Nagtungrit ka. Aldawasan ka, nagsuksuka. Nagangdud ka, lakayan. Tang, ayan ti sweldo yung nagkarpintero. Awan, napukaw. Narigrag ko di piyestaan. Wana, rinagragyo di sugalan, tanaabak kayo manon. Liber Jim, saan ba ta? Narigrag ka o agpaisaw. Anya, matikas ta nga aramid yun. Awan pa'y makukwar tayo mat. Awan maururnong yo asweldo yo. Ure-urnungan nyo lakuma. Tapno danto kautan nyo nagkasapulan kayo. Ibisyo yung mat amin ang kwartayo. Nga ruda, sa intunawan kwartana, kasla kakasay. Kasla nakuturan naman ho. Agtalak man mo ditain sa. Kasanon nagsakit kayo. No ma-hospital kayo, kapoy ti kabibisyo yo. At dangarod kautan nyo a kwarta. Ay na, di yo ipanamnama amin kada kami. Tandamot anak mi pampanunutan mi, tatang. Nga ruda, feeling baron dumang kami na itangamam.
Lakayano na diyang pampanunaw. Nagsweldo kayon tumanan, itadyo adagos kanyak ti sweldo yo, tasyak ti mangidulin. Why? Itid montaw ka ni Berjay. Taisaw, ti mangidulain. Kanliklikan yung taginom, tamadadaal ti salon at yo. Madadal, tabaram. Ay, Nagsakit kayo, makamu kayo na awan pagpadoktor yo. No di ka agidulin ni ti kwartayo. Why? Ha! Makaamu kay ti bagay, sitaw. napananmanan ni tatang bakit? Napanmanan nagkarpintero Sayang ti matmatgadan na, tadimot agidulin iti kwartana. Makamuda di dagnakam. Awan lang arudan ti paggastusan da dito balay. Tay provide ta amin nakasapulan da. Wan nga rod Nasingpetan sa ngamin unay bakit? Iso nga agabuso ni tatang. Ay, barang agbalbaliwan alakay. Ta sinermonak man itayon, sakbean na pa nagtrabaho. Umay kay jay balay tadaman na ni narami jay manugang kwa tapay. Ay na, makabarte umay. Mabarte kak tumanain maray. Iti damo laday jay. Ngamno iti sumaron o mayat taon. Kasladan umlaangan. Ay apay, anyat okasyon maray. Awan. Umay kalaang at agsasango tayong agkukumaray. Aywan, nakita mo nila kay mo store. Mayaman titunggada iti arakan. Ay na, rugyan naman rin ako na. Ay, magsasarungunan tuman ti aginuman. Isu nga umay kamutin, maray, tapno quits. Tapno saan ka nga konsumisyon ka nila kay mau. Yaw, awan mau, tidudukot mo. Ay, unan niya. Malamang nga ron, maray. Sige, umayak. Urayan nakbait, maray. Berjay anak ko, tulungan na. Berjay bakit? Agring ka. Adan ni tatang. Berjay. Diyak makaangat. Anyat mapaspasamak ka ni tatang. Inta kitain bakit? Diyak makaangat. Maulawak. Agpatangkin ako na matayak sana. Ay na, apay aya. Anyat napasamak ka da kayo. Nadisgrasya. Itaray na kayo ospital. Anya, nakadiskasyaan nyo. Tricycle, motor, wano anya. Natinagak, itlay tugtugak. Ayawanay na. Laburak santi balay ti utek kao. Ay na, apay ngamin nga grabrabi kayo, aya. Alas 12 iti parbangon. Yala, isirektan ni tatang. Aglisi ka tabag katekaon. Ay namatayang sana. Ay, Greg, di mo baybayan ti anak ko Di mo uyungan. Linanang yung ayan na. Awampay, napanitayan ti kumari nang maging kay ta, awampay mo laang. Apay nga jak pala natay. Maglalalakin sa matan. Tilay bagbagayo mo't. Kat kasano, anyat na sakit. Intun bigatan ang agpadoktor tayo tanay rabi ipay laang. Ano sakit na. Kabalak pa'y matkit di Pilitak ti maturog. Kumusta ka, King? Ay na, apay nagbartag kayo nanang. Second time ko lang na ito yan nagawa. Sana'y nasa... Anya, matikas to nga ramid yun. Nabartag ni tatang asimang pati di rabi Sa ita, nabartag kayo mat. Unay matan, tultuladan yung matan ni tatang. Pangyaw-awan ni ti dudukot. Pangyaw-awan ni ti konsumisyon ko ti amam. May atikas daw. Tapno quits
kamay. Ha, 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 ha. Jak, amo kada kayo. Lukas ta, agin inom ka mutan bakit? Una, tapno patas talang. Ay, agsangot taman nga rod nga agsyat, bakit? Hay, kauna, ada kwarta maya. Nagsweldo akaw ni di kalman. Isaw ti paggatang ta iti arak. Ay, kauna. Pagsyatan tangay. Agung ti anak ta, no makita na tangag shot. Mapanta ijay ili Inta agbir house. Napanandana ng kantatang bakit? Jak nga rod amo, Greg. Di daman nagpakada arimwar. Nagguyog na nga ta? Wan siguro Ito'y kidalan din siya. Kapanamlit angay. Ay, humaya ba niya? Ay, sus. Bakit? Batak mo, chay. Dananang kantatang di agkib-kibi na magmag na. Nabartak dan samad. Ay na. Apay ngay. Anyat mapaspasamak ka dagiti dadakkel kon ngay, Greg. Apay Awanan. akastada matan. Nakasursuron nga aginom ni nanang bakit? Anya matan ti kasta ngay suranda. Nanang! Tatang! Umay kay dito balayan! Di kay agit na dito kalsada! Na ikaw ay nagsakit ti sakak. Limtag matayin. Kaaarak yu day tantatang. Adaagas mo dito anak ka. Awan, ni nanang ano day duldulin na nga agas. Awan anak ko. Uray siya nga raw. Nasakit mo ti ulaw. Anay ka. Ay, tanggadan nyo day ta. Agtalinaad kayo dito balay. Diyak pala makatrabaho Limtag matisaka kaon. Apayon nga'y. Gapo nga rod iti arak day ta. Isardan nyo nga minan ti bisyo yo. May sa kayo mat nanang. Nakasursuro kayo nga ginom. Malugiak mo nga minan no dya ka ginoman akaw. Diya mo kayat nga bakbakit kaw ti agkunkun si misyon na. Naumakaw nga problema. Anya mata klase ti panagpampanunot ti kastan nanang. Imbes sa tulungan da kamang bagbagakin ni tatang. Ay na, manunatawan na pamagbaga. Ti maibagbagakin ko na. Ang mawam mo din ka na. Isuasabay ako na. Ay, una yan aya. Kat, ayan ti sweldo yung hindi na panalawas tatang. Awanan. Naringreg ko manay. Yak makapag natalimtag ti sakak insa. Sa pay piyesta, di ka bangibang abarangay. Ay ka, anyay ta. Tanggadam pa'y tasaka ma. Tasyak mo't napigsaak. Isuama pa anak man ni Jay. Anya, mapan ka nga oras anak akadwa. Kauna! Ay, orayan ka kiday naging nga umimbag ka. Nalpas tong di pista. Ay ba man ni Priya nga apo ko ta. Aday bagakin ko na. Ni, apay nakasukat kayo, Lula. Papanan niyaw. Sana na yan, nasakit ti sa kayo? Nasakit. Ngam anusak. Ala, umay kaapok ta kuyugan nak. Ha? Sa dino, Lula? Ijay pistaan. Kibinan nak. Sa nabalay, tadamat sa rukod ka. Alalayan naklaang. Pasalog mo't nga minti balay tayo. Narigat ni Magna. Ala, anyat ko nyo dyan piyestaan na yan, Lula? Inakla agbuya. Alan, kadawaan nakwain. Kwa, magpakada kayo pa'y akadananang kantata? Ay, sana. Tadidak mo't la palubusan dagi jay. Intakit din. Kibirin nakwain. Wala. Duwata namang kibin ka ni Lolo Priya. Naumayak may. Ha? Di ka pa inapan? Wan, nagdigusak pa'y ngamin. Mala, intayaw. At dan nagijay trupak kijay. Sa latawanan.
Jak kayat ti agabsent. Malalalala, intayon. Apay nga agim impake ka, bakit? Papanam? Papanan tayo ko nam, tapumanaw tayon ka dagiti anak ta diti balay dananang kantatang. Ha? Papanan tayo? Adda na sa pula kapag abangan tayo. Agabang tayo pa ila iti pagnaadan lakay. Panawan tayon dananang kantatang, bareng agnakamdan. Anya? Ay, nauma ako ni tiraramiden da. Sakit ti ulo ti ipapay da. Kasi ta, saan daman na nanagawid? Naturog dan iji piyestaan gapu iti nakaro abartak da. Kas di lang arudan ti kasasaad ni tatang nga maginumpay laang. Kasanong aging bagngay? Ay, natangken mo't ngamin ti ulo da. Ay, iso panawan tay idan, tapno agnakamdan lakay. Ay, lakay. Umugay ang bagastan. Pati mantika, asin, nasukar, kape, kanda dumapay. Anya? Sapay jak pa'y makatrabaho. Takimaro mo ti sa akak. Ay, pangalaan tangay iti kanun talakay. Ika pala umutang iti karuba. Pinanawan na tamot ngaminan na berjay. Awanan ti libre akanin ta. Huwag nga raw, naumakanaw iti araramidun ta. Pinaybayan datamo tan lakay. Kasanutan ngay. Inak agtrabahon ba kahit naimbaga kaon? Mala, agananad kawain. Kanliklik ang payla ti aginom lakay. Tapno saan man ninalumtag ta sa kamwain. Wen ba kahit tanay, pampanunutak dagiti utang ta. Masapul ang mabayadan ta dagijay. Tajak kayat ya da utang na. Wan, nakasarita kon ti busmaw. Imbaga kasyak ti pangtidan na iti swildom. Tapno saan maw ang maibisyaw. Yala, sikat ti makambo ba kahit? Basta idyamutan ti panagbarbartag mo, ha? Amangan mo't no ibisyom ti sweldaw. Saan? Bakit kinlakaytan? Isungag sing-sing putan, lakay. Nay, siga mo gayang berjay anak ko ay na. Naimbagman tapi masyar ka. Malalala, sumri ka anak ko. Ay, agyaman nak nanang. Kahit, kumusta kayo ngay? Da kayo tirumbang nga kumusta ek. Kumusta kayon kini tatang? Ay, kakastoy Nasaya mula nga uray kaskasanaw. Ni, nagadumot ti suman di talamisaan nyo. Linuto yo dagita? Apay anyat okasyon? Awan, lakok dagita anak ko. Ah, Tultulungak ni tatang mau ngagbirok iti kwarta. Tama siya na makingkwana. mayat amangan no pagbisyo yung mula ang timatmatgadan nyo. Saan? Nagbalbaliw kami. Ano, mangrugrugi kami nga gurnong iti kwarta. Ay mayat nga rod ano kasta. Anyangay, amo yon no kasano tirigat ti panagbiag ita, tawan kami apagsangsanggiran nyo. Ay, huwag nga rod. Pinanawan da kami mo tinanak ko. Kagura da kami kaday nga aging gaitan ako. Saan? Saan nakagimura kada kayo? Inikan kaila iti pagnakman nyo, nanang. Saan kami ngagsubli dito balayo? Andan pinatakder mi abalay mi jesular da Greg. Basit la abalay ngam tinapatag, andan makuna abalay mi, nanang. May nasaya at nga rudano kasta, anak ko. Sana bale, tao may da kayo latasar sarungkaran. Basta mawayaan kami, nanang. Manganan nanang. Nakaluto akaw. Adyagay, day talinutom amasidaan, day. Karni manok nang tiliwak iti manok tayaw. Adyat tiniliw mo ngay. Katpasig nga ukop dagiti nabati ang manok tayaw. Pinartem tay mangukop? Kwa. Bagay! Umayak man! Anda kayo! Nadali ang kal.
madamdamay tayo ang mga anong nanang. Kalubak pa lang dagito'y taraon. Ay, dumanon ka, Kabages! Mapukpukaw tayo kawitan ang manukmay. Awanlat na idaw-dawas dito'y balayo, Kabages. Ay, naijak ang Awan mo mukha, tinimay, Kabages! dito ya sa bali, ang manok angkal. Napanan na katamanan. Agpukaw mo tandag iti manukmay. Maikatlon na dyan na pukaw. Anya? Ang mga nung nagtalaw mo tin, angkal. Ag-self-supporting. No saan da mga min na mapakpakan na naimbag. Agtalaw da talagang. Pakpakan mat idaan na imbag. Nabuslon nga raw ti ipakpakan kaw. Iso ang naglulukmag da. Uy nga raw. Naglulukmag da kiti manuyo, angkal. Sige tinakman sa pulay. Barang adalaang di tayo ikigay. Anday, ibagam man tagpaiso kanyak. Binilang ko dagiti manok tayo kat kumpleto. Awan naksay. Nagalaam iti pinartim a manok. Ginatan ko, Jagpaiso, Anday. Gagpaiso, ginatan ko kini kumpare. Ay, agar-aramid ka, Anday. Amo konti style mo. Tinakaw mo manan niya. Di kayo mamagsaw iti kasta no awan ibidin sayaw. Anak dak, magatapan dak, iti sana na saya Lukas, talagang adumot titarakan mo ang manok Hay! Adarog na pukpukaw. Inulit ko at binilang dagiti manok ko Ang talaga ako lang ti maysa. Sapay di kadakkilan pa'y matakawitan ti awan. Apay ngay, napnapanan na ngay ngatan. Anya? Iti kasta kinado ti manok mau. Madlaw mo pa'y lang at kurang na. Ay ka siyempre, amok ti bilang dagito'y manok ko anya. 44 amin adadakkel. Ken 35 apiyak. Ken 87 dagiti agit itlog. Apay nagpiksa ang memorya mo, Lucas? Ay, katsiyempre, Anya? Ang mga nun na pa nakikaroba. Saan nga ugali dagito'y manok ko ti makikaroba? Iso ang masiguradong at tinakaw dadagi jay. Pay amaw, tatumulong ang agsapol iti mapukpukaw ang manok. Mau, Lucas. Ang mga nun at dala dita karoba. Kung nagtumot ngamin nga ipupukyo, dagita manok mo, Lucas. Di mo mo't ngamin kaya. Masyanak mat nga rod kadakwada. Imbilang ko nakasla kapamilyak dagiti manok ko. Iso adyak kayat ama ipupok da. Kasi da. May mayat no nakabulos da. Tapno makapanda iti kayat da apa-apadan. Unangam, napukawan ka niti manok. Amangan no nayaw awanag. Sige man tayo nakasapulan ti manok ko. Manok ko! Where are you? Manok! Angkay Primaw! Angkay! Apa Ada nakita ka banyas iti asidag ti balayaw. Ha? Banyas? Weng! Isulaki di dagi jay tinangalay ti mapukpuka mamano. Iyaw! Anya? Nagdakkel ti tiyan na. Butyaw. Nabsog laki di iti manawk. Anya? No kasta, saan at tao tinangtakaw iti manok ka? Saan, angkay? Krrrr! Krrrr! Ay, kurang man ang dagiti manok ko. Abay ngay, agsasarunumot ng ti mapukpukaw ang manok ko. Ay na. Lucas, apay kas laburido ka nga, pakpakan ka na kita manok mo? Ay na, kurang man ang titarakin ko ang manok. Ay, Anya? Allah, apay nga. Agsasarunumat ng ti panlakapukaw ti manok mo, Lucas. wan nga ron. Ay, awanan. Pahinino ta na maibos ti manok ka. Ipupok mo ngaminan. Tadamot pupukan lagi ti manok mo dita. Tapno saan ka nga problema? Nangalaam manon iti insangpet mo ang manok idirabi Anday. Napido ko, Anya? Adayamat mapidot ang manok. Kawan mo na lang. Amamukan, Anday.
Tinakaw mo dagijay ang manok kanya. Saan? Napidot ko na lang arudin. Sige tarumara. Inak ila ko dagiti manok napidot ka. Isublem dagiti manok. Saan mo ako ka dagijay? Pangisublang ay kadya maamamot aking kuka. Napidot ko na lang arudin. Nagtalakay man. May ranranod kay lang arudin iti mapaglalakwak. Agreklamo kay pailagmay. No kaya mo Lucas? Tangdanan na ka mang gwardya ka dagiti manok mau. Ha? Bantaya? Tapno sanda matakaw? Ay, manungay di tangdan mo, Andy. Kaya ba sila nga? Umdasan day tamay sa manok iti may sarabay. Sagay sa iti rinabii? Kiwain! Manumila tamay sa amakisay nga iti may saldaw. Ay na, huwag na. Di parehas matlaeng, kasla mataktakawan ak matlang iti inaldaw no kasta. May sa iti makabulan mabalbalin pa'y. Ay, sana nagrigat ka gwardya, Lucas. Agpuyat kang agbantay. Saanin, ipupukulatan dagiti manok ko. Anday, saan anasaya ti kastangar aramidam? Apay di ka makonsensya? Haw? Pinapanaw ko na ti konsensya. Kontrabida la dahi tayo ti biyag ka. Anday pangaasim. Sardagam ti kastangar aramidam. Kasanon numatiliwan da kang agtaktakaw. Di pagsardingan ko na lang aruday. Bay-bay anda la ka day. Masadota ko nagtrabaho. May maya magayam nga dahi ti kastay. Nanam ay pagkwartaan. Pagbiitam pa'y. Rabi manay. Gundaway ko maninday ti ngagtako iti manaw. Takawag pa yan. Ultimo dagiti itlog da. Tapno dami ilakaw. Ay, idapag pa iti silaw ka. Oray ta, mo matiturturungan. Kan may silagmay. May maya noon silaw. Tapno mas sigurado nga wang makakita kaniyak. Nay, ano day tag-igpila man day? Manok samay. Ha? Ay saan? Kawitan day tao isa na manok. Ha? Nagluko kan? Kat manok mo na ti kawitan Nangalam di tangay. Ay kaginatang ko Ha? Sige tag dardarasak paray. Adda nang kumaipapankin ni Ande, manang Flora. Adda atap da, nga isutag taktakaw iti manok, dagiti kakaruba. Ha? Adda na pukaw ang manok kaw. Ngamjak kayat apagatapan ti kanaka. Nang runak itawan pamanagnik kaw. Ngam kasaritam kumalatan Ande. Damagam no pudno tagwarwaras adamag. Ay, uwan ka bagis. Kasaritak to. No, da pa man dati iparangdang, tasang uida. At daya may parangdang ay bitin siya. Ngampod nomet ngamin nga da isang sangpet mo ang manok, anak ko. Gagatang nga rodagi jay. Gida dumama ka, mapipidok ka kung itag na. Basta di ka agar-aramin iti saan anasaya at tano matiliwanda ka, sigurado nga idarumda ka, anak. Nalasa na balay. Tagtalay na edak pala diti balay. Jak pala rumrumwar. Tapno saan da kapag panunutan iti dakas dagita akakaaruba. Jak mat makitkitan ni Ande Lucas. Iwan nga ron. Manipod nagdinamag ti aramid na. Saan mo tan ngagpakpakita? Iwan nga raw. Nagbakasyon sa amatan. Ken, awan ang tinatakawan. Kunam, Ay, walaan niya. Mapansakit di tayo atap tayo kinkuhana Delikado dahi dyan na matiliwan ngagtatakaw. Agkay kaysa tayo amang idarong kan kuana. Krrrr! Umay kay mga nay! Krrrr! Anyat ay ayabam di tama na kat nakapupok mat nagitay manok tayo, Anday. Unay kiidin ay di kay ngumaniwa di ta Agkurkura lata tabarang nga daw may nga abuyaw. Krrrr! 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 Na. Dagitadan na lang. Ay, sigay, mangang kayo na. Manok te kaaruba dagita. Di umbayan nyo ata umay da karub, mangam. No'y marubayan da.
Manok tayawn. Anya? Nanang, mangsawa ka. Nay, asino ti asawaam? Kaya jay nubiyak Adayo nga min ti lugar na. Iso jak yaw awid iti balay. Tiksmit ko nga main. Nagkita kami iti personal. Kat, ada pangasawa maya. Kaya uray simple la kasara. Uray may salababo iti handa ka mabalina. Ay kit na saya at ano mga asawa ni Anday Manang Flora. Barang agbalbaliwan. Wen garod ka bagis. Sapay kumaat agbalbaliwan. Tadanton asawa na abanganawa ken kuana no bilang. Tanusyak, di nakmadengdengan. Kit kaano ang mapantay makitungtong ka ba guys? Tapno makasagana Itatanalpas ti kasaratan dyan ay. Agawid ta di lugar main. Ta ijayan ti pag naidan ta. Anya? Ni, kunak man ag naagtapay dito balay. Maburi nga dito ay. Awan mo mararami dito lugar yaw. Kat sumurot ta ka ni tatang amapan iji talon, ano kaya mau? Mabayinak ka ni tatang mau. Agawid ta di lugar main. Ta mas komportable ijay. Mababayinak ka dananang kin tatang mo dito ay. Diya marami di kaya-kayak ko dito ay. Kay-kayat mo nga. Ay, kwa. Awang ngamin am-amo dito lugar yaw. Ure kayat ko ti makikaro. Baka awang mamamaw. Di makiamam mo kakadakwada. Kakabagyan mi mo dagiti kakaruba dito eh. Basta kawitan dyan ay. No di mo kayat. Siya lang hindi agaway. Ay, isan sumurot akan di. Ay, apay ngay nagsubli ka man dito lugar tayo, Anday. Unak man no agnad kan iti lugar, di ba mo? Diyan na irwami di angkal. May kawak. Iswa nagawig kamay. Ngam, apay akastati sa uyong ay. Kasla diyo kaya tikada man dito lugar tayo. Sa takasta. Ay, nay, palagipan ka andi At ang asawa, isungag balbaliw ka kuman. Noan niya ti aramid mo idibaro ka, di mo aramidin ita. Aday ta kay man ako na ako nangkal. Sagbaya bagbaganda. Bagbagan nyo pa nga umuna at bagbagiyaw. Nagsasaw kayaw. Kasla kay lanasan, Juan. Agpapada tayo mo lang agbabasaw. Ay, di nakpilosopuan tapag saya atam ti bagbagak. Agbain ka kumaita asawam. Agbalbaliw kan Anday. Ay, no kasta. Adamanan day jay nga Andy. Wen, agnaigda ka nun dito lugar tayo. Kadwa na di asawa na. Anya? Hay, delikado man nga ruden Amok ti kayan mo asawa Lucas. Gambarang agbalbaliwan ta nangasawa mo tag. Ay, wen nga rued. At ang asawa na ang mga nawakan kuha na iti madi nga aramiden na. Naimbaglaangan at ang asawa. Dahil jay siguro tiwagas, tapno agbalbaliwan dahil jay akaaruba tayo. Ay, si kagayam ti asawa ni Andy. Wan. Ay, siyak ni Lucas. Karuba na Andy. Siyak mo't ni Janet. Ay, naimbag man ta nakaasawa mo't lang ni Andy. Napintas pa iti naasawa na. Ay na nagswerte. Ang maguray ka. Nabayag kayon nga agam-amo ko ni Andy. Sakbay ang nagkasar kayo. Nabiit kamla nagamam mo. Sumagmamanula abulan na nagamam mo kami. Nagkasar kami. Ay, ganern. Ala sapay la kumata naragsak kayo akanayon ka ni Andy. Agbalbaliw mo't siguron. Ha? Anyat kayat mo asawan? Ay kuha. Ay kayat ko asawan. Sapay kumata agsingsing put akanayon ni Andy. Andy, akin manok iti magpat di tatawa. Manok ati karuba. Abugam ma. Maruam da kita. Ay, saan, Andy? Di mo abugan. Ti
tiliwag day ta manok. Anya, tapay at tiliwag, may. Kat, amo mo na. Ha? Mala, aglisi ka ta tiliwag day ta. Expertak nga agtiliw iti kasta. Ha? Mala, inkay saganan dagiti Ricardo ande. Tanay mas ti si datayo ita. Nay, akin kaldeng dita insang put mo, Janet. Nakitak man ni Jedalan nanang. Marikmik ka marikmik. Inyawid ko na tawa mo akin kukwa. Nayawawanda. Sayang mag, iso nga hinukod ko na. Anya? Anday lakay, ayan mau. Anday, isagana mong tayo sukatan ta dumari ka daw. Woo! Ay na, kunaknuadan mga tipakan ni Ande, iti panagtaktakaw na agam. Pada na magayam amang ngagam, tinasawa na. Ay kasanudaytan ngay. No kasta, kalding mau jay nangisit ti kolor na nga ababatisara na barok. Wala na, Flora. Awan matay. Itay pa'y lasap sa pulag. Ay na, mapan ka ije balay. Darasam, tadi na pa'y pinartay. Ha? Aday je balayo ti kalding ko na na? Wan! Ala darasam, mapan kan! Nay. Apay niya nga ito surat, nanang. Sumon day taka na kayo nga gasawa. Ha? Apay nga da sumon, may? Kasta tirumbang ka na kayaw, tapno ada pagdakman yaw. Anya? Pasensya kayaw. Ngam, jak kanunungan ti aramid yu iti asawam. Jak insurukan ka ti agtakaw, ngam no apaya kasta ti aramid mau. Iso asangwan nyo, tinagbasulan nyo. Nanang. Nagdarom dagiti tinaktakawan nyo iti asawam. Iso asangwan nyo ti bunga ti aramid yaw anday. Agmultata ka no lakay. Huwag nga raw. Ay na, pangalanta nga iti pagmultata ba kahit? Naimbang na siyang dakadata. Pinagbigyan data, agdiskitar ta pa iti pagmultata. Ay, alam, saan titawid mo kaninanang mo ta isaldatan? Ay, saan amabalen? Agtrabaho kayaw, tapno ada pangalaan nyo iti pagmultayaw. Nanang. Saan aday tagnamnam ay ti amuyaw? Agsalukag kayaw, tapno saan aday ta agtaktakaw ti araramidin yaw. Agbalbaliw kayaw, ta saan anasaya ti kasta nga aramid. No di kay pala agbalbaliw, amangan no ipangato danton ti darum kontra kada kayaw. Makaammo kayo no mabalod kayaw.